Hello guys, good morning everyone. For today's vlog guys, agoy nakuan. For today's vlog guys, kay maghagpat ko ay naghagpat di ay ko og malunggay guys para sudaan na mo. Wa pa may pamahaw guys, unsa ni oras? Unsa ni oras ga? Alas 9:15 na guys, wala pa may pamahaw. Among pamahaw man gud diri guys kay dala na paniudto mo nang sa isa ka adlaw ikaduha ra mi mukaon pamahaw og kaning panihapon. Kay anang hapon magsima-sima naman mi magpalit mi unya og pisahat guys. Kay lami ikaw og pisahat. Kagahapon pa kay ko kanon og pisahat nya pag-agi na mo sarado naman. Motong wa mi kapalit mo palit mi karni banana yag human ako an para snacks na mo unyang hapon. Ayo nya na lang ta palit pisahat may kana igulin to gikan tuburan may. Para isa ra ang lakaw nato. Matumig tuburan unya guys kay ako tong panon akong mama kung kaso amin mula Resibo kay murag wala naman siguro kuan karon oh. Wala na bagyo, linaw naman, okay naman ang kuano panahon. Nya Tuesday man taron abot mi ugma Miyerkules na ang doktor. Mauli man mi dayon ana guys kay dili naman mo pa-check up akong mama sa iyang heart kay okay naman iyang heart usa pa po daghan kay pasyente guys sa duha mo guna kabog iyang doktor sa iyang heart ug sa iyang mata nya daghan kay pasyente ni si Dr. Tan ha Dr. Lim daghan kay pasyente si Dr. Lim guys ayunan ka guys maglinya mi dito guys alas 5 sa kadlaw na nami dito kay para kami jud mauna naa pa gid ay mas nauna pa sa mua guys. Sayunan ka guys, alas 5 mitos kadlawon guys, makauli mi is alas 5 na pud sa hapon tungod sa kadagan sa pasyente niya. Di pa yun na mahuman pa yun og kanang check up tanan guys. Ang uban mobalik nilang pagkaugma kay maabtan na sa sarado. No na nga. Kapuyan na siguro si mother dito sa iyahang doktor o sa motong sa iyang mata na lamit o total okay na iyahang heart di naman daw kanang kuan sakit. Mag-maintain na lang daw siya og tambal. Ana kay naman siya na may tambal resita si doktor mo na lang iyang i-maintain basta di lang dito siya mukaon sa mga bawal na guys. Ay pinay mo TV oy kay dungog kayo makapiray ta ana nag-inom ko milk. Ako sa ni hiposon guys kay hugasan ako. Ting ato ko dito sa tanam sa musilingan guys unya. Lisod man kayo agian ang kanabitaw na itanglad to ngayon gitanom lisod kay agian kay na siya mga hinalay ba dito gi kuan sa akuan. Motong na may sangig guys, so sangig ang ako ang gikuha. Humot man pud ang sangig. Dayon nagkuha ko saluyot, alugbati na pud. Dayon kuan, sangig. Kita kong okra isa ka buok, apin na lang po nakukuha ang okra isa ka buok. Nami kayo ako ang ikuan ani guys, kay ulo sa tulingan ako ang isagol ani. Hala, giaha ko lamas. Kuan na lang oy, luy ara og kaning abos. Nahurot mangud ang lamas kagabi guys. Ihurot na ko og kuan. Tanawa guys, ang ako ang kuan guys ako ato ni ila ana sa nato ni kay. Diha lang sa ha. Iana na to para makita ta. Ana. Mo lagi ni ba mo down dayon siya. Ang atong malunggay guys, ato nang hugasan. Ugas-ugas malunggay. Say masos walay agas, unya pa ning gabi ing agas ani guys. Okay ra kidagan man ni pondo. Tubig. Man na tong malunggay ug hugas guys. Our lutoon for today. Dayon guys, ang atong saluyot ug alubati. Fresh kaayo ni kaysa kuha maning
tanom atong sangig ni ara natabunan. Ang atong sangig guys, parting humutan sa atong sangig. Sangig. Humut ang sangig ni. Ang atong okra, isara ka buok. Tomatoy kaayo guys. Napa may okra dito pero wala na ko gikuha, kanira isa ko gikuha kay para na okra. Sag isa lang ka buok. Okay na. Dayon atong ikuan ani. Basta na ay tanom guys, anytime pwede kay mag-utan. Kay manguha man dayon sa kuan sa tugkaran. Kay kani akong tanom guys sa tugkaran ra man gud nako, mo nang dali ra jud ko makakuha. Basta mukogi lang kita og tanom guys, naa gyud tay maani. Ana guys. Wapan na po kayo ang akong alugbati. Ato alugbati na akong madaan. Kay kuan na mura padulong na sa expire. Kani bag-o na po ning alugbati na ko gikuha kay naman ko alugbati dito gitan naman yung salingsing naman guys. Kay dali ra man kayo na mo salingsing, dali ra kayo mo kuan. Moto nga. Okay kayo. Itong sangig. Okay pa sa alright, dihara na to sangig. Diri ra ko magluto sa gasol. Kay para dali ra na ko maghaling-haling gabi guys kay nagluto ko sa kuan man sa uling di ko magluto guys sa kanang isudan sa mong iro kay para kuan makasid ta sa gasol ana pero mas ganahan jud ko magluto sa uling guys kay sa gasol kay lami ang nilutuan sa uling mo na nga kugihan kay ko mas basta uling na kugihan kay kuan amo kuan maay kay kuan na expert kay kuan amo haling basta uling na guys kay momong gyud akong ganahan uling. Anak. Here in my heart. Loy isa ka loy din. Bombay na dan ko Bombay ahos la ko kuan ani lami man pud ang ahos. Diri na sangig okra. Na okra hospital tuloy sa nakoy Bombay dere wala na dito koy Bombay number na jud ahos na lang kami man pud ahos isagol guys ako guys mas ganahan ko ahos isagol sa utan kaysa kaning Bombay lami ang ahos kay mo kuan jud tambal pud ni ang ahos guys tambal man pud ang Bombay pero mas dali man gud mahurot ang akong Bombay kaysa ahos kasi ako magtambay magdagan king ahos diri gud guys. Kay mao gud ako ang sige gamiton pag magluto ko ahos daghanon jud na nako. Ana. Guys. Agoy akong virginity. Naudtuhan kong mata karon guys kay balo mo sa oras ni mata guys alas 7 na imidya guys kay ngano dalain ako ang akong kalawasan sakit akong mga diri kung mga batang pag mata sa katulog siguro ni yung si banana panuhot daw adto meron sa kong tatay magpahilot mi didto kay katong suki na mga manghilutan may lang makit sa katuig makit-an tug kasaw na puyo sa dili jud makit-an tulo ka tuig na miwa na hilot guys kay maglisod jud pangita. Una. Dayon, magluto na ko. Here in my heart.
Magluto na yung manang, guys. Yun ako magluto sa talaha. Gasa na ito nito ang talaha. Tambay ra ba ni sa ubos. Padapin sinato mo eh. Ang hugasan og anam-anam, guys. Para dili maghuot ato ang banggira kay pertirang gamay sa atong banggira. Ug para limpyo sad permente atong banggira. Unang anam-anam mo na to og hugas para way magtapok. Nga hugasonon. Nana. Ganina si Banana naglihok tanan, guys, kay dugay ko nakamata. Siya naglungag, nagkuantanan. Ako rin nagpakaon sa ero. Kay kung kana siya magpakaon sa ero, guys, dili makabudget sa sudan, mahurot dayon ang sudan kay daghan kay ang ihatag sudan sa mga dugi-dogs. Una matingala ko basta siya magpakaon sa mga ero, dali ra kay magamay ang sudan kay di ay pataka na siya gutan. Sa lato sa mga dugi mo na. Puro tin sudan ay. Kadahapon, guys, sa malingki mi nagpalit og 3 ka kilo nga kuan lopoy sa among dugi kay para di namin magsigig lakaw, guys. Ay kapoy, lakaw. Murag na ay nagsuka ba? Kadungog suka di kana si boss. Guys, mawala man ihang kuan ay naman. Budgetay ito sa tubig, guys, walay agas. Gabi walay agas. Inyong gabi kahambot na abakay agas inyong gabi. Naa? Naa daw agas yung gas yung sa banana. Yung muray sa banana. Yung muray sa yung agas da, guys. Super inik, iinik, iinik, inik, inik. Nakuha na to para dili mabasa. Padili maglama atong banggira. Ana trapuan din na siya gumaghugas kay para limpyo gid sa tanawon. Dari sa ka. Wala man ni trapong banggira may. Balungan ni airpan may. Sayang kayong kurente, way gagamit.
Pwede ikang kuan diri o. Ring na kagabi iba. Kuya, manigas pa ya. Ang bulad, wala na ning bulad, uy. Labay na ni. Kaning suka. Mao ni guys, atong isagol ang ulo. Duha ka ulo atong isagol guys para naatay sabaw. Diba? Okay, kaayo. Kaayo, okay. Dali ako magluto sa restaurant. Naapa may sulod atong gasulit guys. Sige, dalam na mo nitong pagpangaligo na magdagat. Unya namin nabilin. So, diha natulutoon. Apa may nabilin gamay. Diha natulutoon atong sudan para kung mahurot, palitan ako. Na. Ano siya na yun? Sorry sa tuwan. Ika na po na. Diha mahurot. Napoy bulad guys. Dako kay kung bulad oh. Awa guys. Usa ni nga bulad ka ha. Ay, nabasa man eh. Nabasa. Awa guys. Usa ni nga bulad may. Dako. Dako kay bulad guys oh. Wala, kung bilisan ko, wala ka nang kaayo. Yung doon siya ibulad, ibalik man. No, kay init kaayo. Ako sana ikuan, kay ibulad. Hello everyone. Starting to cook na ko guys. Start na ka og fruits. Napaalong. Nabagahan. Guys, hello everyone. For today's vlog, magluto tag gulay. Sudan pamahaw. Dala pa ni Udto kay alas 9 na kapin. Kapit na alas 10 guys. Magluto-luto siya. Napagtong na ang atuang ahos. Buta ng tubig dayon para atong taklo beans kay para magbukalin sa dayin. Beans para mabukalin sa dayonins kay para makakaunin sa dayotanins kay sa nauranins wala pa gid kaunins.
Imagine all the people. Mana guys, ako anang kuan ang ahos. Ana ta kay against the light. Ako anang ana kay against the light dito. Ibutang na nakong ahos guys. Human ani guys ang sangig. Dayon atong fish. Dara guys ang atong fish. Ang atong isagol, ang atong tulingan nga pinaritso. Yes. Pinaritong tulingan guys. Atong isagolins para lamayin sa ato ang gilutuins. Ana guys. Itra points ang lamisahins kay para limpyo kaayo atong lamisa. Unang sige na itong trapuhan every minute, seconds of every hour. Grabe ba? Anak. So taas na natong video guys. So dirira tataman guys. Salamat ala. Salamat guys sa inyong suporta sa pag-like and share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok Reels, o thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So amping tangtanan guys, God bless, I love you all, bye everyone. Oy na